Igsoon mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. May sinultihan sa kaalam, non potest esse aeternum, cui non subest veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung was kamaturan ipasukan. Ang kamaturan mo ang puong sa Diyos. Si Jesus mingon kung magpabilin mo sa akong mga puong, may baw mo sa kamaturan, ug ang kamaturan magaluwas ka ninyo. Nana sa Ebanghelyo giasyo ni San Juan 8, tudling 31 at 34. Busa musandig kita kanunay, sigahom sa pulong sa Diyos. Ang atong simbahan mitudlo ka nato sa kahimanan, sa pagtuon sa balaang pagtulunan sa Ginoo na sa 2 Tesalonica 2:15. Mayon San Pablo mao ni ang tamdanan nato sa atong pagtuo. Unang balaang kasulatan. Ikadawa ang tradisyon. Ikatuo mo ang magisterium, mga atong simbahan na moagak og mutudlo ka nato. Kining tulo mao ni ang atong patakaran sa atong pagka-Kristiyano Katoliko. Dunay moaga ka nato, dunay mutudlo ka nato. Mabasa na sa Buhat 8:31-32 nga dunay makinadmanon gikan sa Jerusalem nagbasa sa tipik libro ni Isaias. Pero wa siya makasabot. Unya si San Felipe gitawag sa Espiritu Santo. Dulan ng tawhana. Og tudlo Og dahil miduol si Felipe nagpatudlo ang maong tesorero sa Reina Candace sa Ethiopia og nakasabot siya ganin na bunyagan tungod sa buhing magtutudlo nga mga atong simbahan, mga apostoles og sa mga sumusunod sa mga apostoles. Maigsoon ato ning ablihan sa pagampo. Sangan samahan sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagi siya nga ni Jesus among gipangayo ang imong lamdag sa Espiritu Santo. Nga samtang magtuon mi si mong mga puong, amo ning mapuyan sa mong kinabuhi, amo sa ipambit sa uban nga nakinanglan. Og luwasaw sab kami Ginoo sa dakong pag-ulbo sa gubat sa mga nasod karon, sa Ukraine, Russia, ang China, batok sa usa ka nasod nga kanhilang sakop ug sa Iran, batok Amerika. O sa atong iyampo kanunay ang kalinaw. Kaya na Salmos 46:9, siyawi ang Diyos mingon, ako ra magapahunong si gubat. Busa kinanglan nato atong pagampo alang sa kalinaw nga gikan gyud sa Dios. Maigsoon nga atong tulumanon karon man sa atong pagampo nga iyatang lamdagan. Niya uban nato niya si Brad John Porca, si Brad Aling Bacalso, niya si Brad Rudy Racasa, niya si Dennis Barquez ug si Amado Aquino. Nya, sa labing madali, atong unahon si Brad Rudy Racasa, ang Master of Bible Contradiction. Brad Rudy Racasa. Salamat, Brad. Og mga gabi sa tanan natong listeners ning atong programa, Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gida sa Basak, Laguna, Basak Pardo, Laguna, Cebu City, nila ni Nelson Reyes, Roberto Bacole, o ni Kapitan Dib Tumulak. Maayong pagpaminaw ka natong tanan. Karon Brad, aritas kasulatan Brad sa Isaias 5:23. For just a bribe, you let the guilty go free, and you keep the innocent from getting justice. Kamong nagbuhi sa mga sad-an tungod sa suborno, og naghikaw
sa mga inosente sa ilang katungod. Isayas 5:23. Sa Roma 6:23, for sin pay its wage, death, but God's free gift is eternal life in union with Jesus Christ our Lord. Roma 6:23, klaro kayo kay ang bayad sa pagpakasala maong kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. Sa Mateo 4:17, from that time Jesus began to preach his message, turn away from your sins because the kingdom of heaven is near. So kaniadto si Jesus misugod pagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Diyos. Akong pangutana ang Diyos, hapit naman ka maghari ang Diyos. Nganong hangtod karon 2025, wap amang mo abot batsok, paliho kog patinaw, unsa may nalangayan ani, paliho kog patinaw batsok. Salamat kayo, Brad Rudy Recasa. Nga nung naglangay ang Ginoo siyang pagbalik. Ang tinulay buot ang Diyos nga gikan siyang pagkaya balik sa langitong amahan, mubalik siya. Pero iyang nakita ang dakong katarungan o ang dakong kaluoy sa Diyos nga daghan pa kayong mga makasasala nga makailas maing balita nagapos pagyapon sa kadina ni Satanas sa kaulipnan sa mga kasalanan, mga bisyo o pagsud sa mga nagkalalaing pundok sa makakadlok nga tulumanon nga iapil na ang pagtuo sa demonyo nga muhimos pagkontrol kanila. Simba ko. Pero mauna nga ang simbahan nangangan-angan. 1 Timoteo 2:4 mingon si San Pablo, kay dili buot ang Diyos kanunay maimpierno. Hinoon buot ang Diyos nga ang tanan malangit pinagis kamatuoran. Ugon sa maning kamatuoran nga gustong mahibaw-an nato. Ang kamatuoran mao nang mabasa nato sa Isaiah 43:7. Ngamingon ang Diyos, wa na ko buhat ang tao para sa kalibutan lang. Wa na ko buhat ang tao para sa impierno. Kung dili gibuhat ko ang tao alang sa langit. Ang kinabuhi ug kalipay ng walay katapusan, giandam niya. Mao na nga ang Ginoo dili buot nga daghan nga maimpierno. Kung dili wa gid untay maimpierno. Managigasa niya ang iyang tanyag nga bisan unsa kadaghan sa sala o kadako sa sala sa tao. Kung muang ko ng tao siyang pagkamakasasala ug mudangup siya sa Dios, dili siya balibaran. Kung maghinulsol siya, mapasaylo tanan niya mga sala o nga siya makadangat sa kinabuhing walay katapusan. Mao na ang kamatuoran. Kaduha nagdapit siya kanato kay kalit moabot ang kamatayon, dili ta kapangandam, awahin na. Kung kita hukma na sa hukmanan sa Diyos sa langit. O sa mangandam ta kanunay o gatong himuon ang pag-ila ka iyang kaluoy gugma kagiangan-angan niya ang pagbalik. Aron daghan pa kayo ang tuwa pa sa kalasangan mga natives, mga Gentiles nga kinahanglan may baw sa dakong kamatuuran nga naisguta na ang iyang dapit sa kaluwasan ug pasaylo sa mga makasasala. Muna atong tubag sa may pagutanan ni Brad John Porca niya atong tagdon. Amen, si Brad Rudy Recasa. Brad Rudy Recasa, dayon na ato ring tagdon si Brad John Porca. Salamat Brad Chok, o mayang gabi kanimo, o tanan natong kauban dinis booth sa istasyon DYRF, o labi na diha sa Matalom Leyte, lang Jud Julius Ubos, o ni Dudoy Gato, o tanang mga CFD diha sa Leyte,
labi na sa itong obispo, obispo diha si Bishop Precioso Cantillas. Mayong gabi, Bishop, o tanang nagsunod. Ang pangutana, Brad Chok, nag-ingon nga, doon na may kapin sa 45,000 ka mga reliyon. Ang gigamit, Brad Chok, gahom sa Biblia. Nga dili angay basahon kay mao kini sugdanan sa panaglantugi o panaglalis. Apan kung magampo kita ngadto sa Dios, ang Espiritu Santo ra ang mulamdag. Santiago 1:5. Tungod sa Biblia, managlalis ang mga tao, magsumpake sila. Unsa may katinawa na to ni Brad nga di nila maglalis-lalis? Ang usa ka kamatuoran nga gilikwad sa pagsabot nga Biblia mo hinungdan sa panaglalis. Dili man. Ang hinungdan mao nga daghang mga tao nga nagpasilong sa mga pundok nga nagtudlo o mga pagtulunan nga dili ikamuot si Ginoo. Na nasa 1 Timoteo 6:3. Mayon si San Pablo kang Timoteo nga kinahanglan magkabana ang matag usas nga magtutudlo sa kalawasan. Nga doon ay mga pundok sa mga tao nga wala magtudlo sa malas pagtulunan ni Kristo. O wala magtudlo sa makidiyos noon nga kinabuhi ni Kristo kunili sa kadautan mo sa kinahanglan nga badlongon ni. Unya, mao na kisay mo badlong. Mao ang kamatuoran sa Dios kung mudawat ang mga tao. Mo sa ang balaang kasulatan giingon sa Ginoo na sa Salmo 107:20. Akong ipadala nga akong mga pulong sa Dios, nga akong mga pulong og kamo mamaayo, og kamo malawas. Mo sa kini na yung puong sa Ginoo, makaayo og makaluwas. Pero gamito na to sa atong pag binayluay sa mga puong nga mangilad og dawtan. Dili na na mao ang ikaayo sa Ginoo na nasa 2 Timoteo 5:23 nga likay ang binuang nga lantugi. Kundi ang mga pinili sa Dios maagho pagtudlo dili mo pasakit sa sikataw kundi may pailubon nga motudlo sa kamatuoran ug dili mohimo o mga pagbalos sa mga dautan nga pulong. So manindot kayo kung ang atong mga magtutudlo may baon ini. Bosa diya sa pagbinayluay sa mga katarungan mayo man na. Pero likayan lang nato ang mga binastos, mga pagpasipala ug dautan nga pagsaway. Kaya nga itong kontra niya na mo ng Diyos nasa 1 Corinto 5:8. 1 Corinto 8:12. Nga bisan kinsa nga magapasipala siyang isikataw. Ang iyang gipasipalahan mo sa Kristo. Muna likayan na nato. Kay lagmit wa tamay baw nga sa atong mga pagpasipala, mga pagsaway ug mga punga pangimaraot sa uban. Nga to ding na pasipalan mo si Kristo, likayan ta na. Mo na nga ito'y katubag sa may pangutanan ni Brad John Porca. Salamat. Niya atong tagdon si Dennis Aparques. Daghang salamat, Barsok, ug maayong gabi kanimo ug sa tanan nga nagsunod sa tuang programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings nako diha sa atong Coop Minganilla, si Brad Edwin Paragoso, si Kapitan Jerome Gabrieles, ug sa Mandawi City si Attorney Mark Johnson Cesar ug ni Attorney Renato Maamo. Mayong gabi kaninyong tanan. Bradsok, akong pangutana, kining Book of Truth nga sinulat ni Maria Divine Mercy nga duna say libro sa volume 2 nag-ingon nga si Pope Francis is a false pope, unya the last pope in the history of the Roman Catholic Church. Ang iyang giingon nito, Barsok, nga mubalik na ang ato ang Ginoo sa second coming of Christ, nga maabtan si Pope Francis nga sa di pa siya mamatay
naa na ang Ginoo mobalik na. Matod pa sa libro nga iyang sinulat sa volume 2 nga ang Ginoo mobalik sa dili pa mupanaw ang atuang Santo Papa. Ang akong pangutana, Bersok, gidawat ba ni sa simbahan kining Book of Truth ni Maria Divine Mercy? Ang iyang mga pamahayag nga si Pope Francis is a false pope. Unya, maabtan kita sa ikaduhang pagbalik ni Kristo, kaya naa sa iyang libro si Pope Francis ang katumanan nga siya mismo ang katapusang papa sa inigbalik sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Unsa may katinawa na to ani Bersok na idaghan man kayong nangutana, tinuod ba ning mga sinulat o tagna ni Maria Divine Mercy mahitungod sa pagbalik ni Kristo o sa Santo Papa nga false pope? Palikog patinaw ani Bersok. Sa San Mateo 11, versikulo 12 at 13, ang katapusang manalagna mao si Juan Evangelista, kanang nagsuwat sa pinadayag, the Book of Revelation. Matod pa sa San Mateo 11, 12-13, nga kutob o hangtod ang mga panagna ni San Juan Bautista, San Juan Evangelista. So, ang simbahan naghubad nga ang mga panagna nga nagdaog doctrine, mga pagtulunan, katapusan na si Juan Evangelista. Pero doon ay mga tagna o manalagna nga ang ilang gitagna mahitungod sa personal event, mga panghitabo sa kalibutan, dili doktrina. Doon ay mga tao nga gigasahan na dito sa Amerika, si Sister Jane, niya niduo siya ni Presidente Kennedy, ningon siya, Sir President, ning panahon na ayaw paggawas gikan sa imong balay, kay dunay dautan ug maitom nga plano. Ayaw pagkuha. Ang presidente nga dili mo to mga panagna ingon niya na ningon siya, ako na pili sa mga tao nga panguno nila, akong katungdanan nga mo imo ko pagpadayag sa akong kugulingon unsay ikatapang nako sa katawan, dili ko mutago sa akong balay. Niya mo to mga usa ka semana si Jane kuyog siyang higala nga nag usa ka restaurant nga nag inom sila coffee, kalit mitindog si Jane og nihilak. Ingon niya kauban, nga nihilak ka man? Ang presidente nga naman nanay ni tabo niya mo say pag-flash sa TV nga gitarget sa spine kining kanang batot sa mumusil sa glayo kayo naigong uos presidente, gisabak na lang sa iyang asawa og namatay yun. So mo na nga kanang mga prophets regarding personal events metabo na, pero kanang magpropesya o mga doktrina natapos na kutob ni Juan. Mao na nga ang maong panagna ni Mary Divine Mercy usa ka timailhan nga dili sa tinuod nga propeta ngano kay nas Mateo 24:36 nga may tungod sa akong pagbalik matud pa ni Jesus. Way usa na ibaw, bisan pa mga anghel, bisan pa mga santos, bisan ang anak sa tao, ang naibaw niya na ang akong amahan lamang, way lain. Nga dili man na Diyos amahan ka na si Mary Divine Mercy. Nga iyang itagna nga si Pope Francis mo katapusan nga Santo Papa. Nga humaniya na mubalik na si Kristo ang paghukom o dili na matuod. Kitagna na o gipamulong ni Jesus sa Mateo 24:36 nga doon ay mga bakakong manalagna o dili makatagna sa ikaduhang pagbalik ni Jesus gikan sa langit padung sa kalibutan o sa pamakak o limbong ang pagdawat niya ng hingan ng Book of Truth
nga sinuwat ni Mary Divine Mercy kaya dili na otorisyado sa mga obispo. O gani ang mga obispo dahil sa Europe nakailan ning baybayhana nga doon ay mga tuyo ug tumo nga magtukod gyud sa iyang kugalingong pundok kung tinuhuan o sa ilang salikway ang libro ng Book of Truth nining babayhana. So sakto ang mga obispo kaya ang gihimo nining babayhana usa ka pagyatag sa pulong sa Dios. Muna atong ikatubag sa maong pangutana ni Dennis Barquez, nyari ta ni Brad Aling Bacalso, Catholic Lay Minister nga kugihan kay pagtungas sa kabukiran madomingo pag saulog sa kasaulogan sa pulong alang sa pag-ampo pagbatbat sa mga mayong balita sino para sa kaluwasan. Mao ni ang atong Catholic Lay Minister sa mga kugihan nga lay ministers. Niya si Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi kanimo ug may gabi usab sa tanan nga naminaw diya sa atong Kabisayaan ug Mindanao kutob sa abuton ni atong Sibya sa atong istasyon DYRF Radio Puwersa. Ug atong i-acknowledge ang naminaw ron si Brother Sammy Dilbog uban na makaubang lay minister og sa akong iyaan si Tia Masing og labi na sa akong asawa Ani Bacalso nga karon naminaw sa DYRF. Brother Sok, aniya sa 1 Timoteo 4 versikulo 10 nga sa English pa, for this reason we labor, and because we hope in the living God, who is the Savior of all men, most especially of the faithful. Nga sa mao ni giingon nga mao ni hinungdan sa atong pagpaningkamot tungod kay kita naglaom sa buhi nga Dios nga atong manluluwas sa tanan nga mga tao ug ilabi na sa mga matuon. Mao ni ang gisulti dinha sa 1 Timoteo 4:10, Brother Sok, unya sa ato ning King James Version o sa atong Catholic Version nga atong mabasa. Pero sa Living Bible, Brother Sok, lahi man. Ang ilang gisulti dito nga, this is the reason we live, because we hope that Jesus Christ died and God died for all men. Nga sa to panalahi ang iyang hubad, Brother Sok, ningon nga tungod nini, namatay ang Diyos alang kanatong tanan ug ang Diyos namatay gayud. So mao ni gamiton, Brother Sok, sa ang Living Bible nga akong nakita diha sa Facebook, sa social media, labi na sa itong mga kauban nga Catholic Faith Defenders, nga mao gyud nga ilang gipatuo nga ang Diyos namatay gayud literally. Palihog kuno, Brother Sok, pa tinaw nining may tungod nining duha ka translation between the Catholic version o sa King James Version ug labi na sa Living Bible. Palihog kuno, Brother Sok. Kining Living Bible wag na ma-recognize sa simbahan nga Katoliko. Kaya kanang Living Bible paraphrased Bible na siya. Kanang paraphrased usa ka paghubad ngayon lag free translation. O ngani sa mong Living Bible ang author niya na wa masay butang angan nga matod para sa akong paghubad akong gihuna-huna mo'y akong gisuwat og sawon sa uban nga una-una. Pasabot nga ang iyang paghubad nini free translation. Sa mga free libre mo sabot nga kinaugalingon ra niya o gumika niya na supak na sa ngayon lang na to kanang the Bible, which is somewhat recognized by the world, ang Douay version, Catholic version Bible para sa tibuok kalibutan. O sa King James o sa kahari
nagpahimo sad og compilation sa Biblia, pero kinopya gikas Katoliko, pero in English mo ng King James Version 1611. So girikognahan siya po na mao nga ang Living Bible nagsuwat og usa ka pamahayag nga supak sa Biblia, supak sa dogmas Katoliko. Matod pa, for our hope of Jesus Christ, the living God, who died for all. Nga atong paglaom kang Jesucristo, ang buhing Diyos, nga namatay para sa tanan. So, gipahayag nining maong libro nga namatay gud ang Diyos. Si Kristo, nga atong buhing Diyos, nga mo si Kristo, nga namatay para sa tanan. Muna nga nganlanog, Living Bible, 1 Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 10. Og dili ni angay tuhuan. Ngano kay sa tanang mga recognized Universal Bibles, practically gikan sa simbahang Katoliko, ang Douay version, Catholic version, o ang King James version, girecognize na. Pero kining Living Bible, dili ni angay ipanudlo kay matod pa sa author, nagsuwat ko og hubad sa Biblia, gikan ra sa kung una ang usa ka pamahayag sa Biblia, akong ubaron sa akong kugalingong pamahayag. Ano nga akong pamahayag, dawaton sa suban, muna nga free translation, not based on original Bibles. Dili na siya patuhuan. Kanang ingon nga, ang Diyos, nga atong gilauman mo si Jesucristo, ang Diyos nga buhi, nga namatay para sa tanan. Kanang paingon nga ang Diyos, si Kristo, namatay, dako ng sumpaki sa Biblia. Dako sa sumpaki kay the living God who died for all. Ang buhi nga Diyos, namatay, di man ang mamatay ang Diyos. Naman sa 1 Timoteo 1:17, ikaw o Diyos, naghari sa mga tuigan ng walay katapusan. Ikaw o Diyos, Espiritu, o ikaw Diyos, dili mamatay. O 1 Timoteo 1:17. Narigyan na sa Biblia. Juan 12:34. Kami nahibalo sa balaod. O nahibalo kami nga ang Kristo mulungtad sa walay katapusan, dili mamatay. Ya sa Hebrewanon 2:24, si Jesus buhi sa kanunay, kay iyang pagkapari walay katapusan. Busa ang Diyos nga mo si Jesucristo buhi sa kanunay, dili mamatay. Busa kining libro nga Living Bible, contradictory to the basic and somewhat formal and genuine copies of the Bible. So, di mo do, dili ni patuhuan. Kay supak man. Kay doon na may mga tekstos Biblia nga ingon nato nga supak na sa maong libro. So, di mo do, dili takasupak sa tinuod nga genuine nga mga pulong sa Diyos. Tiyali, taga na ito assignment. Ang ato tiyaling himuon mo ang paghatag kanilang assignment. Kanang ningon nga ang Diyos nga si Kristo namatay. Atong pangutana, asa mabasa sa Biblia. Kanang ilang ingon nga God died literally or God died literal. So, ana na to, masukod kung tinuod ba na. Asa mabasa sa Biblia. Nga doon na tayo mabasa nga God died literally or literal. Kadua, kung namatay ang Diyos, doon na ba tayo mabasa nga ang Diyos na panaw. Literal sad. Ato sa ihatagan o kondisyon nga basaha, kung doon ay Diyos nga tinuod namatay, doon na siya mabasa nga litra por litra nga ang Diyos na banhaw. So mo ni ang assignment nato nila.
So daghang salamat sa may pangutana ni Brad Aling Bacalso o arita ni Amado Aquino. Salamat Badsok ug may gabi sa tanang gapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Badsok, ang ako pangutana Badsok, may tungod sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesukristo Badsok ba, dinis kalibutan Badsok ba? Badsok, kada bang ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesukristo Badsok ba, dinhi ba? Sa kalibutan Badsok ba? Akong paghukom Badsok ba? Kuan Badsok, kanang kuan na Badsok, kanang di sa iyang ikaduhang pagbalik Badsok, tanan na nga kuan Badsok, kanang kuan Badsok ba, general judgment ba? Unya Badsok, kani bang kuan Badsok ba, kaning mamatay ang tao Badsok ba, hukman masal Badsok, inig adto sa kuan, inig adto na sa iyang hukmanan sa langit Badsok. Ang kanang kuan Badsok, ang kanang di gitawag nga kuan Badsok, kanang inikamatay sa tao Badsok nga kuan hukman ta sa tubangan ni Kristo Badsok ba dito sa langit Badsok ba. Mao nay kuan Badsok, kanang kanang individual kuan judgment, kanang kuan kanang hukom tinagsa. Unya Badsok, pangutana Badsok, kanang ikaduhang pagbalik ni Badsok ba sa kanang maabtan batang buhi ba sa iyang ikaduhang pagbalik na Badsok ba? Kuan Badsok, kanang hukom nga general judgments ba kuan ba Badsok ba, kanang na may uban Badsok no, kanang dili ba mahadlok ba, di ba malisang ba sa kuan ba sa iyang ikaduhang pagbalik ba, bisag maabtan na gingon Badsok nga kana ganing tao makasa Badsok, mukha magganang dili mahadlok, mukha baliwa kala Badsok, mamausan na Badsok nga ang ikaduhang pagbalik ni Kristo sa kuan na kanang hukom na kuan general judgment, mukha magkuano anang Badsok no, kanang mukha angay ng malisang Badsok ba. Oh, sa sibaw nga doon nag-hukom human sa kamatayon na nasa Hebreano 9 versikulo 27. Ngayon itudlo kining maong pagtulunan nga human sa kamatayon hukman din ng tao. Muna nga lang og particular judgment. Sa Biblia nasa 2 Corinto 5:8 nga ningon San Pablo, ang atong lawas bayanan na sa atong kalag. Og sa dayang ubiya ng atong kalag hukman des Ginoo. Ug madawat niya ang ganti agad siyang nabuhat. Kung maayo ang iyang kalag matug langit, kung dautan ang iyang kalag matug impierno. Mo nang nganlan og particular judgment, katong gagmay ragsa adto sa silutanan nga linisanan, nganlan og purgatorio. So mo nay kipaybaw sa Biblia nga dunay unang hukom tinagsa. Unya ang hukom kinatibukan mo ng ikaduhang pagbalik ni Kristo na nasa 1 Tesalonica 4:13-15. Og mobalik si Jesus pag-usab, gisapuang siya sa mga panganod o gilabihan kadaghang mga anghel, tanang mga anghel mo huyop silang trumpita og manaog si Jesus kuyog sa mga kalag sa mga balaan og sa mga anghel. Unya hukman dayon ang tanang mga tao. Nya katong mga buutan og matarong nga nabanhaw na sad, katong mga tuwa sa langit musud na sa ilang bag-ong lawas nga matarong og lawas na kalag ang muadto sa langit sa kinatibukan og daghan nga paagi. Og katong mga makasasala nga tuwa sa impierno musulob sa laglawas o hukman lawas na kalag nga moadto sa impierno. Kay mga matay karon ang lawas na aramasiyo ta mabilin madunot, pero nga itong kalag mo hukman dahil taksa-taksa. Kining general judgment tanan na yung tao sa kalibutan, niya suluban na silang lawas o sa mga matarong mupuyo na sa bag-ong langit o bag-ong yuta.
nga Ginoo magauban kanila o kini mao na ang atong hingpit ug walay katapusan nga kalipay ang langit. Lawas ug kalag. Lawas sa kalag mo ato sa impierno. Antod sa antod. Mao na makalilisa nga itabo. Ya atong tagdon si Brad Rode Racasa. Daghang salamat pag-usab Bladso. Osbon ko, mayong gabi sa tanang ginatong listeners ng atong programa. Labi na gyud sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Dila ni Erwin Gukong, Winnie Miro, o de Genesis, Veronica, and Mary Racasa. Maayong pagpaminaw ka natong tanan. Aritas kasulatan Bladso sa Juan 16:15. All that my Father has is mine. That's why I said that the Spirit will take what I give Him and tell it to you. Ang tanan nga iya sa amahan, ako Busa miingon ako, nga dawaton sa Espiritu ang akong ihatag kaniya, og isugilo niya kini kaninyo. Juan 16:15. Sa Jeremias 4:22, the Lord says, my people are stupid. They don't know me. They are like foolish children. They have no understanding. Nag-ingon ang Ginoo, mga buang-buang akong katawhan. Wala sila makailakan ako. Sama sila sa kabataan nga walay buot. Wala sila'y sa labutan. Jeremias 4:22. Sa Job 1, tudling 12, giingnan sa Ginoo si Satanas. Tugutan ko ikaw pagbuhat kutob sa imong mahimo, ngadto sa tanan nga anak kaniya, apan ayaw patya si Job. Busa, milakaw si Satanas, o wala niya patya si Job. Akong pangutana ani Bladso, si Satanas butuman mas Ginoo Bladso. Pag-ingon sa Ginoo nga, pahawa Satanas, nihawa man sa dayon. Di ka ni ang Satanas buutan, di kay ni Bladso, paliw ko na patinaw ni Bladso. May ang pangutana ni mo, Brad Rudy. Nga. Yung Ginoo din magka. Naglibot suroy ko Ginoo. Oo. Manintal ka ni Job. Himua. Ayaw lagpatya. Tuman sa Job. Huwag niya patya si tuman si Satanas. Huwag niya patya si Job. Kunya nga si Satanas manduan sa Ginoo nga ayaw kog stintala kaya tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa pulong sa Dios. Awa o sugod sa Satanas mo na nga masinugdanon ba ni si Satanas o sa buutan din ta maiyawa andin oray dili siya makapugong siya pagkamasinupakon. Kay ang tinuray, dili siya makahimo pagpanintal ni bisan kinsa, kung dili siya mangayo ug pagtugot sa Dios. Mao na nga, sa atong pagampo, i-appeal yun nato nga, Ginoo ayaw intaw ditugot. Kung si Satanas mo, hangyo kanimo, nga lig-igon ko niya, sa kapagsulay, dili na ko mahimo. Gusto, kay Ginoo mingon man dili ka panulayon nalabaw sa imong kahimuan. Kay magpadala sa kugahom nga ikaw makadaog sa maong tintal sa panahon nga tintalon ka. Kay masukod sad ang imong pagka masinugtanon, pagka masinulundon ka nako batok siyawa. Mabasa ni sa 1 Corinto 10:13. Mo na nga ang yawa kay manamhid man siya sa Ginoo. So okay. Mahimong tintalo ni mo si Job ayaw lagpatya. Sugot la sa si Satanas. So mo na nga di siya ka himo sa pagsupil sa mando sa Ginoo. Bisan pagsupak siya di ana para sa iyang katuyuan nga pagdaog aron daghan ang maimpirno sa gihapon bisan pagtugutan na siya sa pagtintal sa tao na nasa gitaonas Ginoo
ang iyang gisaan nga tabang. Nga kung unsa ka alisto o kamalinglahon ang yawa siyang tintal, naasad isang kaps Ginoo ang iyang balaan ug magagahom nga panalipod kanato. Labi nang musang pita sa ngalan ni Jesus sa panahon nga naatas sa peligro, naatas makahadlok nga hitabo ug naatas sa tentasyon. Call upon the name of Jesus. Tawag yun ang ngalan ni Jesus. Kaya naadayin siya niya. Kana kung tintal gitugot na sa Ginoo. Kaya ron mahibawan sa Ginoo, pinagis pagsulay kung maunungon ba kita kaniya o masinugdanon ba hinoon kita ngadto si Yawa. Nana sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2. Ang Yawa gitugutan sa Ginoo. Kay ang Ginoo buot nga sa atong pagtubang sa mga tintal sa Yawa, buot ang Ginoo nga masukod ang imong kamasilulundon o pagkamasinupakon ba niya. O sa anha ta kuhaa sa Diyos sa iyang saad kung natuman nato nga daya sa panahon sa pagtintal ni daog ta. Muna sa katapusang adlaw sa paghukom ang gigamit sa Ginoo overcomers na nasa pinadayag size 21 o 22. O kadtong mga mananaog mo nang binisaya sa in English overcomers or winners. O kadtong mananaog akong gantihan. Kaya nagadaog na siya sa pagsulay, akong gantihan. Ihatag ko kaniya ang tubig sa kinabuhi sa walay katapusan nga kalipay. Pero kadtong nangapildi sa tintal sa Yawa, gipanag-iya sa Yawa. So mo na ang atong sangka nga atong hiaguman ug dili nato kalimtan nga dili nato pasulon ng Ginoo kung naay manintal atong Yawa. Kaya ang Yawa makatabang nato pupasud sa langit kung mapildi nato siya. Nya siguro maging mapildi nato. Kung nahinumdum ta niyong Ginoo sa panahon nga ikaw naa sa tintal ug makahadlok nga itukmod ka sa kadawtan, sangpita ko kay naaday ko ron pagtabang o pagpildi si Yawa alang kanimo. Muna ato'y katubag sa mayang pangutana. Yan niya si Brad John Porca. Dahan salamat, Brad Chok. Mayong gabi das taga Bohol, Tubigon Bohol, ni Brad Alan Salada. Ug sa akong nanay das Maasin, Malapok Norte, Maasin City. Ug sa atong mga igsuon das Marigondon ug Mapon, magkita-kita ta diha sa Basak, Merkado, muanhata way mga kulian, tabangan ta sa Diyos sa atong paglakaw sa kinabuhi. Ang pangutan lang, Brad Chok, nga palga na to, nag-ingon man, si Kristo nagpasidaan man, nga dili tanan ang nagtawag kanako Ginoo, sumaa sa Mateo 7, 21 ngadto 23. Unsa man ni pasidaan na sa Ginoo, Brad Chok? Alang ni tanan o sa tanang namiya sa pagkristiyanong Katoliko? Palihog kong patinaw ni Brad Chok, unsa kining pasidaan sa Ginoo? Kanang pasidaan sa Ginoo pagbaybaw aron makantigo ta mo pili. Kanang mga Ginoo nga dunay duha ka dalan. Duha ka dalan, ang usa ka dalan hilapad o luag kayo ang pultahan. Pero maghatod kini ngadto sa kapildihan. Dunay sigpit nga agyanan, higtin nga pultahan, pero matod kini kaninyo sa kinabuhing dayon. Unsa may meaning ng dalan? Ang dalan nga sigpit mao na ang kinabuhi nato, nga natay self-control. Natay pagkamapugnanon. Kung ay hunahunang dawtan ato ding isalikway. Na mga pulong nga tuhuan nato nga ngilad, makaresulta away, ato lang pa ako na tong dila ron di kasulti. Kanya doon natay kaibog nga lawas nun, pugna na to. So mo nagsigpit nga dalan. Pero sa atong self-control, mubunga na nato o kinabuhing walay katapusan. So ang halapad nga dalan mo, pag kinabuhing pagpasagad, inom, paghubog, sigarilyo nga daghang pag maurot nga
So sa kaadlaw, niya mo atos palay sa kailayan, sugal, uban pa. Naa siya sa lapad nga dalan. Pero ang katapusan niya na maong kalaglagan nga to sa impyerno. Muna, kanang gisulti sa Ginoo, San Mateo City, 21-23, nga dili tanan nag-ingon Ginoo makasulod sa langit. Kung dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa kong amahan. Yang kabubuton sa amahan mo nga pinumduman ta nga ang sigpit nga dalan, higpit nga pultahan, nga maong pagpugong sa kaugalingon, paglikay sa sala, o pagbuhat og maayo, o pag-ampo kanunay, mao ni makapadangat ato sa langit. Busa tanyag na sa Ginoo natong tanan. Nya, balik ta ni Brad, aling bakalso. Daghang salamat brother sa pag-usab nya may gabi is pag-usab-usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Brother Sok, diya sa Marcos kapitulo 6 versikulo 3 sa in English gingon dito, is this not the carpenter, the son of Mary, the brother of James and Joseph and Jude and Simon? Are not his sister also here with us? Muli ang giingon din na sa atong mga kaigsunan nga dili ba kini mao ang panday nga anak ni Maria, yang igsoon si Santiago, si Jose, si Judas ug si Simon, ug ang iyang maigsoon nga niya dinhi. Ang gamit kini sa atong mga dili Katoliko brother Sok, kay lagi si Maria kuno dili gyud virgin, kay daghan man nag-igsuon si Ginoong Hesukristo. So dili kuno birhen ug dili usab kini bugtong. So paliho kuno brother Sok pa sabot nini may tungod kaning ilang gigamit sa Marcos kapitulo 6 versikulo 3. Paliho brother Sok. Salamat kayo dungaling sa maayo nga pangutana. Kay mao man ay giwara-wara ang pandila sa atong mga igsoon nga dili Katoliko sa paglintuwad sa mga pulong nga giluwatan sa simbahan. Nga nag-ingon ang simbahan si Maria, walay puling sa sala, o birhen nga nanamkon, birhen nga nanganak. Basa nato na sa Isaiah 9:14 nga doon ay milagro ang Diyos nga ang birhen manamkon. Kaya ang birhen gud nga manamkon dili naman ang birhen. Ya ang birhen manganak. Kung manganak gani dili naman ang birhen. Pero dili nato usbon ang giluwatan nga pulong sa Ginoo. Nga bisan siya nanamkon ug nanganak nagpabilin nga birhen. Kaya milagro man ang pagsulod ni Jesus sa tiya ni Maria, milagro sad ang paggawas ni Jesus gikan sa tiya ni Maria. O mo na nga gipaybaw ta sa Isaias 14:19 nga ang birhen nga mos Maria nasa awit ni Solomon 4:7, ikaw minahal ko, ikaw ang hinigugma ko matahom, o walay buling sa sala diya kanimo. Kining gisgutan nga babaeng matahom o ginigugma sa Ginoo mao man ni Santa Maria nga gingon nga walay buling sa sala diya kaniya. Mao nga atong ipaybaw nga kanang gingon nga mga igsuon ni Jesus sama ni Juan nga iya igsuon si Jude, anak man na sila ni Alfeo nasa San Juan, nga igsoon niya si John, anak man na ni Zebedeo. Pero kanang ilang asawa parinter sa ni Birhen Maria. Muna mga anak ni Zebedeo, yung asawa Maria sa ingan, yung anak ni Alfeo, ang siyang asawa Maria sad. Ang ilang mga asawa parinti ni Santa Maria. So di mo do mga parinti gud sa mga Hudiyo
magtuganay manog aya igsuon. Mo nang mabasa nato sa Ezekiel kapitulo 11 bersikulo 15. Magtuganay kamo igsuon kon ang inyong mga ginikanan kon mga patriarka o sara kon kamo pareha og lungsod nga inyong gipuy-an o kamo nga mga pagumangkon o uyuan o mga parinti nga kadugo apan dili bari parehag amahan o ginahan. Ang inyong itawag aya igsuon mo na nga dili nato malikayan nga ginganlan na silang mga igsuon ni Jesus, pero dili na igsuon nga anak ni Maria ni Jose, anak ang usa nga Juan igsuon ni Jude, ang ilang amahan mo si Alfeo, ang John nga igsuon ni John, ang ilang amahan inganlan og si Zebedeo. So igagaw na ni Kristo mo na inganlan og igsuon. Ya atong mabasa nga wa gyud laing manghod si Jesus naa sa Ezekiel 44:2. Nga matud pa ni San Jeronimo, si Maria ang katumanan ni ana. Sa may gisulti dito nga usa ka pultahan nga niagi ang Ginoong Diyos Israel sirha na wa nay moagi pa ni ana. Si San Jeronimo ningon nga kanang ganghaan nga giagian si Ginoo mao nang taguangkan ni Santa Maria nga pagkatao ni Jesus gisirha na walay lain. Unya sa Zacarias 12:10 tagna gyapon nga ang Ginoong Hesus pugtong kay niya naghagan sila kaniyang gibitay gilansang sa krus. Buti pasabot nga gilantaw nila ug sila nakilak nagbangutan sa kamatayon sa anak nga bugtong. So referido man kang Hesus nga gilansang sa kahoy ya siya paganganlan og bugtong nga anak. So bugtong way manghod mao na nga saktong Iglesia Katolika sa paingon nga si Jesus way manghod, si Santa Maria usaray anak nga mao si Jesus og putli walay buling sa sala. Iyan na nasamahan nga ningon ang amahan ngadto kang Maria, ikaw Maria puno sa grasya. Puno kay sa grasya, wa gyud buling sa sala nga naka silip sa kalag ni Maria. Mao na atong tubag sa may pagkutana ni Brad Aling Bacalso. Pasalamat sa atong mga kaigsunan nga nagsunod sa atong tulumanon. Lagi doon natin mga pasalamat, mga talisay nung pasalamat, Talisay Cebu City. Talisay City. Ang pamunuan ni Mayor Samsam Gulyas nakapahimuot kayo. Kaya nadawat niya ang Asian Pacific Luminar Award nga pagtapang panalipod sa mga lumulupyo batok sa mga sakit. Unya ang Seal of Good Governance sa mga taas nga award sa national government. Unya Seal of Good Governance on propriety and will spend up the income of Talisay taxes nga nagamit yun sa gusto nga pamaagi. So nadawat niya mga ganti o ang care and development growth of the youth, mga awards ni nga nadawat niya. Mo itimailan o ilanan nga mapadayunon ang serbisyo niya nga giabangan o giabanganan o giabagan o muna sa iya sang kapikas sa mga proyekto sa First District kay si Ria Aquino Gulyas kongresuman man sa Mayor Samsam. Ugya lagaran o sab ug tabang
ni Honorable Vice Mayor si Honorable Choi Fernandez Asnar. Abot sa 22 ka barangay yan tabang ug sa mga konsehales nga way sibog ni tabang yun para sa kalamuan sa Talisay. Daghang salamat. Maayong gabi sa ng Diyos magapanalangin ka nato. Uban ako si Brad Aling Macalso, John Purka, si Rudy Racasa, si Dennis Embarquez ug si Amado Aquino. O nga tong buotan nga engineer Julius Caputulan, Dulong Lapi, nga tong manager si Father Phil nga ligdong batanon ug buotan kayo. Doon na siya programa sa TYRF. Mga tinipsing sa maing balita sa atong Ginoo sa kalawasan. Manindot nga pagtulunan.